This is Channel Voice. We listen. We tell. We inspire. This is Agdao. In the year 2009, ay nagawa ko po ang aking pangalawang documentary na pinamagatang Tunob sa Bukid. Ito po ay isang documentary na ginawa ko outside of my home network na GMA. Now, it was produced by the members of Agdao Foursquare Gospel Church because it was created out of an idea that we will have it shown in a cinema house para magkaroon po ng pondo sa paggawa ng isang building ng Agdao Foursquare Gospel Church. Nagtagumpay naman po ang Panginoon sa dokumentaryong ito dahil ito'y naipalabas din natin sa Mindanao Film Festival at saka sa Gideon's Flame Christian Film Festival sa Makati City sa Luzon. Now, while I was checking my former videos or my previous documentaries, I was able to see it again. And it is my feeling to share it to you here on my YouTube channel, iDocu by John Paul Siniel. So ladies and gentlemen, my dear iDocuers, presenting to you the documentary Tunob sa Bukid. Amoy-noy'n magbawayo'y Sika'y kaukampunan, sika'y kaupagkatabanay
sa kayag no. Inimut marusilong para kas kanamit moto. O baka suman-suman na ruhon ka magbawaya. Dato laman agad kahalan na yusin ko. Ikaw ba inusabin bagot ka naming boy na sa langit siya mutingog dilimusin di huni sa to ug huni sa wala way timalas kung aminaw ka huni sa to ug huni sa wala ang alimukon mutingog na. Swerte-swerte lang, di maayo, kay di malas man. Sama sa buta, di makakita. Sama sa bungol, di makadungog. Ang sambing ay niningalimukon, maayo kung satu ug huni sa wala way di malas kung maminaw ka huni satu ug huni sa wala sa kasaysayan sa mga matigsalog kumutingog ang langgam nga alimukon dili pwedeng mopadayog lakaw kay may dautang mahitabo sa unahan sa paglakaw niya way alimukong mitingog. Sitio Kabangbang, Barangay Gumitan ang iyang destinasyon. Silingan lang sa Sitio Malikongkong, Barangay Marilog, Davao. Upat ka oras baktason. Si Rudy Mandesia, ni Tibo, nagpuyo kaniadto sa Pakibato District. Tungod sa giyera nila ni Dato Ramon Ali, bantugang dato sa tribong Ata, batok pipila ka taga-gobyerno, namakwit sila din sa Marilog. Hinungdan nga putol-putol ang iyang pag-eskwela sa elementarya. Namanda siya pa'y
kono pakasawit bang sito sing kusing sa waro ko yung manaruan duan bang sito akadun to ihiyo. Doon na, lost it mo. Grabe mamoy kang pangasak no kaino yarong man. No, uya, asal dah tak kata, boleh kami tinggal ni. Saya sabar tanya dah. Dato, mana tak kau kado abi abi kau? No, ada kau marwat pulah tu ni. Hinoon na tapos siya sa elementarya. Pabalin-balin lang hinoon. Apan pagtungtong ni Rudy sa high school, mas midagan ang lakang sa iyang mga tiil. Sama siyang ginabuhat karon. Tungod sa sentrong bahin sa Davao na siya, nag-eskwela. Mas makahagi tungod inubanan niya kining pagtudlo og literacy sa bukid nun. Kiniilawom sa Tribal Mission Foundation International. Apan ni mga tungura, Kristohano na siya. May suod na siyang relasyon sa Ginoo. Kada Lunes, amuanin ko sa area hantud sa Biyernes para lang makatudlo ko og literacy. Baktason ko ng 37 ka kilometro sa duha ka area nga akong gidungan og tudlo tag duha ka adlaw. Tapos grabe akong kakapoy, halos mo surrender nako, pero unsaon man nga gusto man gyud na ako na makahuman og high school. Namoto ang akong ginahimo kada tuig. Wala pa gyud nakahuman og kolehiyo ni ini nga bukid, inabina sa ilang tribo. Busa mas midoble ang iyang paningkamot. Inubanan labaw sa tanan, sa tabang sa Ginoo. Wala niya igsapayan ang kalisod o kakapoy. Tungod ni Tibo man siya, nasayod siyang ang Ginoo nga nagpahuman sa mga Bisaya. Mauusab ang Ginoo nga mupahuman unya kaniya nga ni Tibo. Mahal niya ang iyang tribo. Kini ang iyang kagikan. Buot niyang mubarog isip pinakaunang nitibo nga makahuman sa kolehiyo. Buot niyang matudluan ang iyang mga katribo sa abakada, matematika, pulong Bisaya, ug labaw sa tanan sa pulong ni Manama. Silang iyang mga kadugo o may mitula kaniya nga muhuman sa kursong Bachelor of Elementary Education. Miambot ang panahon nga miundang una sa tudlo og literacy. Tungod Lunes hangtod Biyernes ang iyang klase o kada Domingo nagasimba siya o nagatabang sa aktibidad sa Tribal Mission Foundation International. Ang mga pag-antos na akong agibati medyo dili na sama sa akong pag-antos sa high school ko. Nga grabe gito. Sipon og luha, halos kumuhilak og dugo sa kalisod yun kaayo. Pero salamat na pagkalis na ako, medyo ni kunhod ang kasakit niya akong experience. Labi na kadto lang, ma-short kong budget usahay, mo baktas ko. Niya, dili, wala ko yung mga snacks, kay igo ra pa masahira. Panahon niya nagpasok ko, daghan kay anang hilak. Halos akong mga igsoon ba? Anang hilak sa kalipay na bisan daw tuod. Wala gid sila nakatabang, pero nagbasol sila, pero ilang unaw na unsang po ikatabang. Salamat na lang sa Ginoo kay sa luyo daw sa akong mga pag-antos, nakahuman ra gid ko. Nag-ingon ang iyang kabanay nga pwede gayud diay makahuman og eskwela ang usa ka sakop sa tribo.
dili lamang dai sila pang adorno kung maabot na ang Pasko, pangkadayawan ug subject sa hinatagay ugasa sa bisan unsang organisasyon. Busa, mibalik siya si ang tribo. Nini nga bukid siya padayong magbaktas, makugihong magtudlo. Siya nga nitibong gitanom din sa Dios, makatubo ug makaunong gayon sa iyang kadugo. Gan mga panahon nga labi nagmadagma ko, makaunaw na ako nga nganong nga nagsige man kong himo ani nga unsa may ako ani nga perti man ni kakapoy nya murag galisod-lisod ko sa akong kaugalingon, pero tungod sa akong gugma na namakita ang akong katribo pod na matabangan pod sila kay kung akini akong akalisod nga giagian, mas labaw pa ang kalisod nga giagian nila nga dili gay sila makabasa ug makasulat. Sa kada abot ni Rudy sa lugar diin siya magtudlo, dinhi, upay ang iyang kakapoy. Labi pa, tubo abi-abi na kaniya ang iyang mga estudyante. Ay, ako. So, yan. Pinalumad ko ang po para lang ng kipanaman. Panupad ke? Manaman amoy sin kasaloman, inaot no si inin kasaloman, dumoy ko yung kway ko, tupog bisan pa, tupog pano ni Sir Rudy. Kanin gagboy kanitugang katuonan sin ito literasi na si inin panahon. Sabit mo rumako, kway ko sa kagboy kanamit ito dugang pano, katuonan kun kay balo. Kira talapis. So ina kag imonta no pagsulat. So ili may kag tampuran sa ini no og lidusan to man no sa ini ka papa sa ini ka pananglita no pagkasulat kon kanon sika no pwede sika papa niyo. Pamahayan ko si kaniyo to sa bukan napis. Woy sa ini ko kapalin po pili boy ko kaniyo. Nalipay ka ora doro papil. Oh yeah. Tailingan na ang kuha. Oh yeah. Ininuro da ang kuha igdakwa. Oh yeah. Oh yeah.
kawa. Marotan, nanti apa kau mau jilat? Jilung kau. Nakuntong kau apa dia mana nak nakakuah? Anak aku estudianti di tunga. 47 na ang edad. Ang iyang pangalan, Alma. Upat lang kalitra. Gimuan ako siya pattern siya ang pangalan. Pagkahuman niya og sula sa liter nga A, mupahulay pa na siya. Mangalot pa na sa iyang ulo. Yung siyang kalisod bagidani. Pagkahuman na po sa liter L, mupahulay na po siya. Kay ana siya nga na mas maayo pa daw sa iya nga magkunit og sanggot na maghapon og limpisa kaysa lapis nga magsulat nga lisod gyud daw kaayo. Tigulang naman siya karon pero dili niya makalimtan ang pagbasa og pagsulat. Anahimo na siyang sekretary sa ilang baryo. Hinahinay ang pagtulo ni Rudy sa curriculum sa literacy. Wala ginasunod ang proseso sa regular nga eskwelahan. Dili abakada ang dagan sa pagbasa. Kinahanglan, dili kini makainsulto sa mga tigulang nga wala pa makasinati pagbasa. Pamilya, anaon pagsulat ang pamil. Yeah, okay. Mauni siya ang pulong nga pamilya. Kita daw, ato daw basahon. Pamilya. Atong isulat ang paginamit ang atong tuong kamot. Isulat nato sa hangin. Sige. Pa, tanawan ninyo. Pa. Pa. Okay. Mutindog daw ang tanan nga papa dire. Kamo amoy. Papa. Okay, namauni ang mga papa. Okay. Kamo ang sakop sa gitawag nga pamilya. Atong basahon. Papa. Papa. Tanaw daw ta. Papa. Unsay sunod ni papa? Mama. Okay. Mauni ang pagkasulat sa mama. Okay. Ang mama nagsugod sa pulong nga ma. Ma. Tanan, ma. Ma. Nagtapos siya sa pulong nga ma. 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 Okay. Diretso na ito pagbasa. Ma. Ang anak nagsugod sa o nagtapos siya sa pulong nga na. Na. Unsa siya? Na. Na. Okay, atong diretso pagbasa. Anak. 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 Ang pamilya. Ang pamilya. Sige, akong isulat ang inyong isulti, ha? Ang pamilya nag tinabangay. Okay, ato daw ang basahon. Ang pamilya nagtinabangay. Okay, dirita madugay sa bago natong pulong nga atong naibaluan. Namo ni ang nag. Nag. Tanan daw nag. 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 Ti. Ti. Na. Bangay. Okay, nag. Nagtinabangay. Tanan daw. Nagtinabangay. Pasulat nako ang pulong nga dinabangay. Eh, palakpakan nato si Tio. Mapasalamaton kaayo ang mga estudyante tungod akong tabang ang nabuhat sa pagkat-on, pagbasa o pagsulat. Ang kalisod na mo kay lisod ang dila o lisod ang huna-huna o ang kamot. Magkakurog-kurog ano sa pagtuon sa pagsulat. Wala pa man ni kaagi sa pagsulat o eskwela kung unsa. Lisod yun. Balik-balik ang usa ka litra hangtod ni magkatunan. Kung dili magkadima o ibalik na pod, iris na pod. Trabaho lang mi. Kaya wa man mi nasayod kung unsa ang bisag pangalan niya na mo. Wag iyon mong kabalo kung unsa ang litra. Unsa ang number sa among pangalan. Diya na nag-abot na ang literacy. Diya na nakakatun namin nagsulat sa among pangalan. Lisod kaayo atong pagsugod, pagsugod pas literacy. Di ba mi kabalo? Ipatudo lang mi sa among maestro. O nakadugang na sa among pangutok o pangisip. O nakadugang na makahuna-una namin kung unsa ang kalisod, unsa ang kaharuhay. Diya na naka-eskwilami o literacy. Laing adlaw na usab ang miagi. Padayon ang pagpanudo ni Rudy sa iyang katibo.
Gikan Sitio Kabangbang, Barangay Gumitan, padulong na usab siya og Sitio Mahayahay sa Barangay Marilog. Dinhi, inabagan sa taga Sitio Kabangbang, gibitbit ang blackboard, gumikan kay walay blackboard sa Mahayahay. Mas una pag-agyapon sa akong kasing-kasing ang tribo. Kay ako mangung anak kita nga, dirigyot sa amo sa matig sa alog tribe, sa among tribo nga, grabe yung daghan yung tabangon nung tiri. Namunang akong gihimo, mga bata man o mga tigulang, gitudloan ko yun na sila. Kay ako, namuna akong kalipay og saad nga, mutabang yun kong balik sa ila. Duha ka oras ang baktas padulong Mahayahay. Sakit na ang iyang tiil, nagkakubal na. Maayon na lamang kay miduyog ang adlaw siyang biyahe ug nakatsinelas na ang iyang tiil. Grabe ang pagkadasig sa mga tao nga magpa-eskwela na sa ilang mga anak. Hantod karon na anami mga college o na po yung nag-high school tungod kay na sila'y nakita na tao nga na panaminan nila nga kini pwede ra di ay ta. Dili ta magpalupig sa panahon kung dili bahalag wala tayo may mo ipatungha na ito itong mga anak. Rupiah, Mas Salam. Para panalangin ang kit Ginoo, no? Para sa atong pagsugod, mag-ampo sa ta. Amen? Sige. Magbiyong ta sa atong mga mata para panalanginan ta sa Ginoo. Pagbiyong ko langon, amahan na makagahom ining kaapunon. Salamat, Lord. Sa panginahanglan nga ikaw nagapatagod na agad nga mao ang among pagsugod Ginoo sa among pag-eskwela sa literacy ni Ipay. Okay, maguna manghatag sa akong papel no sa mga estudyante nako. Saman, magkalipay ko ro, turo ro papel niya. Magkalipay. Ko maso. Mama kopal amanan mo papel sa inyo. Namin ang taparakat. Ako na ni gitalan daan sa balay. Eh para makadiritso na mo. So ang pag-amping sa kinaiyan sama sa Kahoy, Bukid, Kawayan, Tubig, Baboy, Sasang, Tangka. Okay, maunitanan ang mahimo natong ampingan. Dili na ito daoton kung dili. Labi na ang pagputol o kahoy. Ingon ganyan ni Tio. Dili pwede magputol kay na mo inunda na mag-landslide. Pareha sa kanang nahitabo diya nga nag-landslide. No? So, kana ang atong ampingan. Okay. Lisa Ponce. Hindi na parang ka-estudyante ng darawa. Ano yung kawa? Nining Mangkumalay. Sa una, ilaron lang mi sa una. Among butaran, butang ko si Arroyo. Dito sa Kantar Pulano hinoon. Kay, di man mga kwan. Hindi ka mamusulat. Muna ang pag-abot sa literacy. Na dako kami magpagsalamat kay nakamuomi. Salamat ko sa Ginoo. Na literacy. Kabalo na mi gawin. Sa unang panahon,
nga kaming mga tribo. Di giyod mo yung makahibalo, magbaligya mi og mga produkto na mo. Di mi kahibalo sa kuan timbangan, di mi kahibalo ni anak sa unang panahon. Sa una pag yung panahon, mura ko gilubong, bisan akong pangalan, di na ako mahibaloan. Pero sa pagkakaroon, pasalamat mi ni aning literasi kay iabot yung makahibalo nami gamay. Di nami mailad, usahay po sa mga kuan, mag-antumi sa sudan. Ang smile nila sa ako ang pahiyom nila nga sila sa una buta pero karon makakita na, sila bungol sa una pero karon makadungog na. Kay panahon sa eleksyon daghan na gyud mga tawo nga dili na magpaguyod para makasulat silang pangalan para makabutar, kun dili himuon na nila tungod kay anana po sila ay mahimo. Natural na kang Rudy nga mapauli og malikongkong nga nag-ulan. Dili kini babag kaniya. Iya kining ginalantaw isip na kung panalangin gikan sa Ginoo. Sa ulan kuno masukod ang iyang kaugalingon sa paglahutay gayod sa unahan. Paglahutay kay may daghang kinabuhi pa ang iyang matudluan. Kanunay nagabukal ang kasing-kasing ni Rudy sa pagpasalamat sa Dios. Gumikan kay ginapalayo siya sa sakit. Bisan init ulan, ang iyang masinati. Ug nakauli siyang luwas. Sila ang mga bata nga napailawom sa Foundational Learning for Indigenous Children Conflict. Flick ang counterpart sa preschool, ang sa pag-eskwela nga wala masinati ni Rudy. Busa sa dihang natagan siyang oportunidad sa tribal mission nga mutudlo og bata, iyang gipalig-on ang iyang kahibalo. Tugod nagtuo siya nga samtang ang bata matudluan sa bata pa kini, siguradong mas daghang kaalam ang maangko niini nga magamit niya sa kalambuan sa ilang tribo. Gani prosigido gayon ang mga bata ang maeskwela kanunay, inubanan sa suporta sa ilang mga ginikanan. Mommy!
kami sa pagsulat, pagbasa, pagbalanse. Nakaibaw ko ka sa pagkuan, nakaibaw ko sa kanang mga English sa mga hayop ng tanan. Nagpasalamat ko kay ang mga batas Malikongkong makabasa na og English sa Pilipino, makasulat na siya og makaihap na guwang 200. Enjoy ko nga nakiguban sa mga tao, sa mga bata nga nagtudlo, hantud, makahuman sila. Tapos amo silang ibabalin sa public school. Salamat sa Ginoo kay sila mga top-notcher ba kanang mga dali makasabot unya mga honor sila tanan. Tanang pag-anto sa usa ka nagpuyo sa bukid, sa usa ka nitibo, sa pinakaunang college graduate sa tribong Matigsalog, dili mahimong malampuson kung wala ang mga pag-ampo, paghila. Hindi na ba matugkad, Lord, yung panghikugmak na mo, Ginoo. Dili kinikabayrag sa lapi, O God. Ay makatandi sa imong dakong paghikugmak na mo, Lord. Walay kang ka, Ginoo, sa walay katapusan, Lord. Hallelujah. Sa mga kabataon ng lumad nga dili nato limitahan ang atong kaugalingon. Importante nga nakay pangandoy tinguha sa imong kasing-kasing nga mulampos pag-eskwela aron makatabang ka balik sa atong mga dapit. Ako ang dalan, ang kamatuuran nga mao ang pulong niya, ug pagpasabot sa kabubuton sa Dios sa kinabuhi sa tao nga kinahanglan magbaton kini og kaalam. Ato nang i-recognize o i-appreciate nato ang kabuhatan sa Ginoo kay nindot kaayo. Kinahanglan ato ayuhon ang atong mga kinabuhi og ingon tinuod nga pangita ang kalipay da sa Ginoo kay ang tanang butang ihatag sa Ginoo basta imong gift para sa imong kaayuhan. Taong na ay dadunggan sa Ginoo, mga taong na ay baruganan, mutuman na sumala sa ilang kasing-kasing. Amen! Amen. Dapat ay kasing-kasing! Amen. Busa subay sa pagkamatinumano ni Rudy sa sugo sa labaw makagagahom, nakabot niya ang mga katungdanan nga dili man inabagan og salapi sa kada trabaho niya, malipayon siyang mibuhat ni ini. Diri sa syudad karon daghan mga nanarbaho nga mga lumad. Siguro ang ako lang hangyo nga dili lang kutob natong ipatrabaho kauban nato sa balay kun dili pwede nato pud sila ipatungha bisan high school og sa college. Sa usa sa mga pagbisita sa mga batanong missionary nga YWAM kun Youth with a Mission sa Sitio Malikongkong, siyang nahimong interpreter sa iningles nga pinulungan sa bisita. Nahimo siyang instrumento aron ang tribo niyang maulawon, makakatong moatubang og tao uban sa kaisog ug pakigdait. I'll show you a little bit of my culture from America. Do ipakita ko ro mato, bahin to kanang kultura dito Amerika. And it's called beatboxing. Kapitaw ng beatboxing kanang dakol no, di ba nakakita ko sa TV na bodo dakol mo to na magbuhay. Sa Kristohanong pagtuo, ang alimukon mo itingog sa balaang Espiritu Santo, naghahatag og pasidaan aron kinabuhi mo dili mahitumpawak sa kadaot. Nakatunan ni Rudy nga kung maminaw ka sa tingog sa alimukon og dili ka mubuhat sa butang nga wala gitugot nga buhaton mo, way di malas nga mahitabo kanimo. Kini ang pagpaminaw ni Rudy sa alimukon, kalampusan og panalangin. Samtang may mga kinabuhi pang naginhawa, mata nga makakita, ba nga makasulti, padayon si Rudy sa iyang tunog sa bukid.
Para po sa kaalaman ng marami, ang atin pong subject matter na si Dato Rodolfo Mande o Panayangan Rodolfo Mande ay isa na pong Indigenous Peoples Mandatory Representative o IPMR ng Davao City. Ang amin pong dalangin sa kanya na siya'y magtagumpay sa kanyang mga adhikain o sa pagpapasulong ng karapatan ng ating Indigenous Peoples diyan sa Davao City at saka ang pag-abante ng edukasyon ng kanyang mga minamahal at pinoprotektahan na mga IP ng Davao at gayunman sa neighboring IP groups ng Davao Region. Mga higala, mga kaisuunan, IDOQers, thank you sa panunood ninyo sa dokumentaryong ito. To God be the glory and God bless you all. Please like my Facebook page and please do subscribe to my YouTube channel, iDocu by John Paul Siniel. And for you to be alerted once we have new uploads, please do click the notification bell. And please do send us your messages or comments and suggestions to the email address flashed on your screen or to our messenger on Facebook. This is John Paul Siniel. We listen, we tell, we inspire. This is iDocu. Ang alibukong gikan sa langit, siya mutingog dili using di huni sa tu. Ug huni sa wala, way di malas kung maminaw ka. Huni sa tu, ug huni sa wala, ang alimukon mutingog na. Ang kinabuhing swerte-swerte lang, di maayo kay di malas man. Sama sa buta, di makakita. Sama sa bungol, di makadungog. Ang sambing ay niningalimukon, maayo kung paminawon. Huni sa to, ug huni sa wala, way di malas kung maminaw ka. Huni sa tu, ug huni sa wala, ang alimukon mutingog na. Thank you.
ah.